Ay, bakit niyo, pre? Nadakulong piso. Ang kanang punpuhon mo, pre, padlong yun, tas palo na siguro. Mura mo nagtirador lagi sa manok. Mabati akong naog samot. Gara na gulil tinyong lulti. Kuha na ikuhay, puspos na tangkugo niyo kay para busa. Wala gulta eh. Pre! Wala yung bot niyo, pre! Ay, bot niyo, pre? Nadakulong piso. Piso, nagbuhat ko diri kanang mamintol ko og kanang mga limango. Na, kuyaw na, pre! Mamintol ka, galimango? Ano man kuyaw man? Na! Ngita tag sudanon. Basi koronas manok, pre! Kurong si mong kabuang. Gamay ng pukuta, kurong na. Himbuhat ko nagbintol darang mga materialis na ko ay ipang butangan eh. Bintol ana ni siya. Ya, ibutangan na dito sa nga lunangan. Ibutang na pila ka adlaw na ko beliko na ko. Nana na kuha yung Oh, baki! mga bake ba crabs. Ang kanang punpuhon mo, pre, padlong yun, tas palo na siguro. Pas mo! Rob, nagumok na Rob, gumok ni karon. Bukon day makakuha na mga giant crabs day. Wow. Hindi busutan na day. Ano naman ang muslutan nga. Di na ako piso. Ikaw, Bahay na pre, busutan, largo ako niya. Kana mo ang kabadlungon. ikaw gidron. Na, Nagasol-hasol naman mo, ana, oy. Ang kanang may pagibuhat niyo sa, may pagibuhat yung doyan siguro, kay lamay pa ito yun, dako pa kay mutay, kay kamatas ninyo. Hello! Di saba-saba. ikaw Rob. Higot ko ni si mong liog Rob. Los-los. Bukang kita. Magkuhan pa mo daw, silver, top siguro, ano ba, di kay... Baka nga nag-kogi mi diri nga ikaw abot na ka magsamok-samok yung panglabay pa na yung mga kahoy. Mura man si Iraw. Kami mapungot. Tugpo kay ka na mo gyud. What did you say? Tugpo! Iduaw. Naman gini mo buraot at sigag saw-saw na imong trabaho rin nga kurong sa piso. Tigdi ka butig kaon ka na makakuha ko anig limango ha. Angol bagay kag makakuha ko. Pre, pagkasyoy, ganda ano? O sabi na, mura mo nagtirador lagi sa manok. Ha? Diyos! So wala yung mamaw. Tanon mo. Nag-unsa lang masuot yung hunahuna siguro. Tanaw lang. Awan ni ron. Kana na. Litag! Kasoon na lang sa manok! Piti na ano? Pwede dako kay kagkaon og makaluyan ni ha. Apa, kalok. Kuyawa, lagi mo nagkagtabahan lang, pre. Ha? Awan ni ron mahuman eh. Magkita ka ron. Ang sakto niya eh. Kahumanan na ron. Para tugot. Oo. Tabanog. Pagkangiliga na magiging niyo eh. Kuhat niyo, pre. Wa gina klaro, may pa magduyan kay mo apil ko diap. Apil ta kalikoy ninyo. Mabati akong naog samot. Aba day. Makaluyan mig makakuob. Putig dawat kas limpyo. Ingo nga samot og kabati among naong. Imo hagel kay bati na gid mosamot pag ginaron. Unsa yung gingon? Adi na maayo, pre. Bati ko no tong naong. Awa lagi ni ron. Makaluyan lang merong makakuha mi anib. Sus. Daon bag di ba ka pakit-cute sa muag. Grabe mayuha din ninyo de ganang mga pare. Dai ra bag banana. Makaluyan ni ron. Gusto ka laway ka. Dako ba kay kaon na ba? Dai ra bag pa amigo. Ako. Mao dai kay mukaon pud ka dai. Gara na gulil tinyong lulti. Pakit-cute. Los-los ninyo. Adi na maayo, pre. O kung makakuha kayo mo gali. Kuhan man lang, ang kita gana. Grasya man, grasya. Dapat ang ganang grasya, dili nyo ikadao. Dapat mapilang ko yung kaon na pod. Saan naman mo, oy? Ha? Tabang lagi ka? Tutugag mo, di ka mo. Abang tabang kay para po makakuha makakaon. Luoy na ka. Ingon ba ka kurong sa piso pero mukaon pud ka kuha. Ay, bawa mo dadi ay. Nada ko dagang binuhay ito. Padubi tas paluan na. Dato dagang mga binuhay ito to watch ni lang tanawan eh. 2,000 liter. Ano, asa? Baro. Aha ka man siguro.
tagbaw mga nito ng hilot-hilot ganyan nga matarong na mo hinong itumba. Kaya sa bata ay. Klaro. Kuha tayo kuha. Kana mo eh. Batag mukhaon kag makakuha niya. Hangol ba kay ka? Kaya sa bata ay nagtanong na eh. O sabi pa niyo na. Piso lang gyapon. Makita mig paon na nga makakuha na ni. Piso, ikaw may piso eh. Pwede na po ikaw may ipaon na ni. Saktong gini gangaan mo pagkapod. Pila ra kilon mo nga Ha? 10 kilos oy. Ha? Agtang mo balak. Kay talikod-talikod. Agtang na mo nga Ana? buwang stubo. Pero yun yung manulti ay. Kuwang stobo. Ako nang ibuhatin nyo ay. Kuha na ikuha ay. Puspos na tanggugo ninyo kay para mo sa. Atong kuptan. Gwapo balik kagpaw lagi. Oo. Ah, natural. Ako gunang ko sinikpat. Isugba na tala na. Hindi tala isugba pre. Dako kayo. Ikaw nyo isugba na mo. Hindi ka mahawa niya. Isugbahin mo nga. Paon nga isugbahin mo mo. Ilisa man tanan. Pag arte-arte ko ganiha. Ilisa to gipon ba? Ipaw na. Sugba ko dito. Arte-arte ka ganiha nga imo pang yaga-yagaan ning at among buhat nga puro piso. Karon piso. Bantay lagi kag makaluyan ni mukaon kag. Ngam guro na bolt imong o siguro. Murag bolt. Murag bolt eh. Na. Abot na pong. What's siguro na klase? Hay malay. Klaro kayo. Maapsi na po ka siguro. Naputol akong bag. Bag. Dako lang mata nimo. Lapsi ko kaya naputol akong bag. Init ka mga nito. Naputol man. Ano po tayo mo bag? Oh, lapsi talang ko. Ang papel mo ba maputol? Wa, Aw. Ala, naroon ba sa maputol yung bagay? mabsi. Aw. Undang nga nagskoy daw. Kataway lang gimo ba na? Natungkol sa Usara pala. tangkal sa piso. Oh. Wala din mo mamaugin. Tana, di ka mo ato. Di kang puyok. Luslos. Pantay ka tana pre. Di mo puyok kamo, bala mo. Wala mo. Gabi ba ko yung delikado ang makuha ng piso. Wa, bisag usa ka man tawa gid. O kung dili piso, Jurassic. Klaro kayo. Himang-himang tayo, pantay ka. Mudag ka ka. Ang kana yung pan. Di na mo. Baka pala ipaw ninyo. Para Hindi mo ka maulit. Nya. Di mo puyok. kana ganito ang kuyo. Naram na sayo ng istorya na puyok mo mo. Data ko mong istorya ko sus balungos. Yaga-yagaan pa niyo nga purong piso. Si kuan dako lang mata mo. Ako ko ni putang pre. Naram na suga rin mong butang na eh. Igot. Biyaan ka na, balikon na mo na, balikon na to na. Yo dede ko ni batayan doy. Balikon to na, kay unar ta na balikon og kanang mga ugma ba? O di, unya bang hapon ano ba? Danta mga 3 ka oras ba? Hasol na trabuha dai. Gutom na ka, kaon ito, suwag ginamos ito. Arte naman ni Moy. 2,000 years later. Basta pre, dali ba? Aki pre. Dali ba? Dali, Bahak na eh. Nara, ako na, patumong ka ng paka na. Nawa. Abdi ba? Masan man pa. Kaya. Daan na ito semua lagi. Nakuha ba ka? Oh, tidak pa nga ni. Hindi siniro. Nagunitan ba? Dala ba? Niyo ko ni mo galing nga makakuha ni. Pakuha pa ka, arte-arte pa ka, nawa. Di ta kakasuwa unta. Oh, dupa na, dupa. Dayon crabs. Dupa na, dupa. Sana. Kaya nga bisa kaya putol yan kan, jahat kita. Pila na ko na mga tuluro, mga duhak adlaw. Pagbalik, gani kay ungo kumaya. Tanawa mga choy. Ah, Oh, pop.
Mudupa ba siya? Mudupa ba siya? Awa, mapag ka mo uban, kung kuhaan pa ka, di na kakao na na. Nakabukog na ganyan mo ang mga kuhaan mga choy. Kuhaan gitu. Unsa ba man mo? Bago pong guro na nakuha na. Laban oy. Bago pong guro na nakuha guro kay kung una, wa pag itong una, nangapaksi gani yun. Ikaw ka ni bago gini. Tanan! Saan? Alam, detect ni Moy? Mga choy! Tarang, akong kuha. Akong kuha mga choy ha. Ato na siyang isugba, kay lami kayo. Anaag choy, sana banan. Naan. Goods kayo. O mga choy, magsugo na tagsugba sa atong crabs. Saan pa sugba ni? Ano? Wala. Umabot ang agchos. Oh mga choy, ako na rin ang uno ng akong kuha. Ha? Sagti ka na ba? Ako ang kuha, di kayo mo ha. Para imuha rin ng pinuktan. Tagay! Litik pa bang kada nga waki interoy? So si kayo na. Yawa, pas mo. Pas mo, kita ta. Choy, ato na nang ibobod? Tawag ko ng mga choy, be, kung tambok ba akong kuha? Hala ko, wow! Na, basta makugi mga choy, makasuha ka di ay! Ha? Una-una man, bro, imuhang kuha eh. Ato abi taning ka, pre. Kao na mga choy. Una pa. Kuhaan ba ka? Una-una mo ka kaon na gani. Una pag hab-hab sa Aham, aham! yam. Sabi na ko nag iligi. Hindi ka naging mamukul-kul o ganang kuhaan eh. Nagdang arte-arte ka niya. Dako mo kayong mata. Maktab. Choy, ni undang siguro ng eskwela, choy. Wa choy. Ay mo to na choy. Undang din sa haso na yung kuhaan ng eskwela. Huwag na dato ng eskwela rin. Kaon rin mayo rin. Kumatoy! Linig na! Shoutout! Og shoutout lang ko ni Ryan, GR Amper, Jan Pahardo, Jivigo, Agwan Dagoplo, og ni Silention. Shoutout! Sada de kong Iking Monteroyo, Richard Monteroyo, og kang Tiay sa Miskala, og kang Melvin Miskala, og sa mga anak na si Ande, Marcos, og Aldris Miskala. Shoutout! Shoutout kong Ma'am Echel de Grio, ni Ma'am Bin Kimura, og ni Chin Chan Chu. Shoutout! Muda ma'am. Og shoutout ko ni Ivy May Trasuna og ni Pearl Sumayang. Shoutout! Og shout out ko kang Ricoy Riquizo o kang Norbel Cabunsi. Shoutout! Sada de kong Punte Requiso, og kang Wednesday. Shoutout! Sa wapa ma shoutout sa mga doy. Comment lang mo otro. Comment section. Wow!